Kandusanan sa mga kandusanan nga nanginabuhi diri sa bukid. Mo kini si Chuchay, Churarat og si Gloria. At tuon nato sila mga kandusanan. Mga kandusanan no, moagi pagyud ta og sapa mga kandusanan. Mauning sapa diri mga kandusanan. Diri sa bukid sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Saba kaayo ang sapa mga kandusanan. Kusog kaayo ang tubig mga kandusanan. Ayan mga kandusanan. Nakita na nako sila kandusanang Churarat, Gloria o Chuchay. Niya sila diri sa bukid mga kandusanan. Hoy, mahayong hapon kaninyo. Mga kandusanan. Uy, bunga niyo. Kuan, talango. Kanang Carla. Ito, manday na, dali. Mga tag-garlang. Manguha mo ka. Oo. Mukuyog ko sa inyo mga Mapilit yun kandusanan. kaayo diri, Ami Sara, pero agwang tahon din naman kay manguha ni Garlang. Kay maghimo na kita. Lisod, mga kandusanan, lisod yun ang dalan diri mga kandusanan. Sa kahunon, Mapilit yun kaayo. bakilid mga kandusanan ang dalan diri mga kandusanan. Mga kandusanan. Tanawa ang among aghanan sa mga kandusanan ko. Ito yung palusod. Mga kandusanan. Ni Ami sa Kami sa Mount Apo. mapilit nga, dapit. Uy, dili ta, uy. Pasensya na mga kandusanan. Uy, dali. Pasensya na mga kandusanan ha nga. Medyo kurog yun ang atong video karon mga kandusanan kay subidahon yun ang kuan lisod ang dalan mga kandusanan. Lisod kaayo maghanan, oy. Magudto gyud ako kinila. Ayan mga kandusanan, enjoy na enjoy yung mga kandusanan natin dito mga kandusanan. Uy, ani dili pa ta. Hana tayo mo gyud ni among kinabuhi diri sa kapobrehon, pero amo gyud giagwanta kay niya diri ang among kapobre pero niya diri ang among kalipay. Tama gyud mga kandusanan no. Mga kandusanan mauning kanang kinabuhi sa mga taga Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte diri sa probinsya sa Habonga. Uy, ani kandusanan dili ta kay. Uy, kandi sayang Sara. Kaya tadi sa may tuktok. Okay. Medyo naglisod gid ko kandusanan kay Inay lang kandusanan kay basig may slide ka. Di, andi lang ginabi. Hello, Moni. Moni among kinabuhi. niabot na gid mi diri dapit sa kuano say kwaon ninyo mga kandusanan. Ang gudang, huy, Carlang, magkuha kong Carlang, uy, kay. Magkuhaan na gini, uy. Ayun mga kandusanan nakakita nagkarlang si kandusanang Gloria. Si kandusanang Gloria. Ano guys, siya manguhag mga staring. Gabi. Harlang. Mauna. Magtabod lume. Ipakita ang karlang pag humanin yung kuan.
Para makitan sa itong mga kandusanan. Hoy, what's up? Kay tabangon ka mo, be. Oh, paghinay. Ayaw lagi nato, ne. Sige. Laban lang. Para sa ekonomiya, mga kandusanan. Yarang uno, dos. Ipakita, Bi, ipakita daw. Ang unod ko natin. Asang unod ano? Unod, di man yung unod. O, ipakita ang unod. Adi ano ta? Ipakita sa mga kandusanan. Diri. Yara, oh. May man. Gamay siya, pero mas gana ni Nindot. Pangtabudlo, no? Ano Pangtabudlo. pagkabudlo sa gulan og sa gulan ng Kung kuan. ibutang ako ni Dres sa dala na Ugas. ko nga. Bukhag. O, bongga kay si kandusanang chuchay, no? Kay ready gyud siya kay nagdala gyud siya ka ng Ni Ana, Bukhag. oh, sayawan pa namo dire. bisang lisod kayo ang Dako. bisan lisod kayo ang dalan mga kandusanan, pero laban lang mga kandusanan, nakarating din kami dito sa tuktok. Doon sa baba mga kandusanan, oh. Tingnan yung mga kandusanan. Doon kami galing mga kandusanan sa baba. Mga kandusanan mo ni among kinabuhi diring datita. Mga kandusanan. Mao gini among kinabuhi dire pero malipayon lang. ni. Nandito kami sa tuktok mga kandusanan. Amo unod ani. Isa man itan pa otro. O dira. Oh, ayan, Kaya pa, oh. Lagay na ako dire sa bangko. Andyan na naman mga kandusanan, oh. Di ba mga kandusanan, no? Nag-enjoy sila kandusanang Gloria o kandusanang Chuchay o Churarat. Yan, oh, di ba? Nakakuha na sila og kuan mga kandusanan. Kamok na among Car lang. Ah, daghan ang among car lang. pa. Daghan ang amo siyang binigniton. Hoy, Miss Gloria, ang tiil ni Churarat nakabkab na nimo, dili na car lang. Mga kandusanan, yung tiil ni kandusanang Churarat na nakabkab ni ano, akala kasi ni kandusanang Gloria, Taring pa. car lang yung tiil ni ano, paa ni kandusanang Churarat. Kaingon siya ka ng gabi paghihapon, car lang. Kay Tanong na po daw balik. Tanong na magbalik kay amo na puding ukayon. Ayan mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kilimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Yay! Please subscribe! Please subscribe.